Oh, hello mahal. Oh, lagi kani gumaon pod lagi tika. Gumaon tika sama sa bukog sa isda bala mabukog ko basta ikaw ang ako ang tubig. Lagi mahal. Bay, bay, nakoy naibgan dito babay bay baon sa ano pagpanguyab bay kini ko kabalang panguyab bay. Oh, lagi mahal kay naay mo pud nangutan na diri nga sa ko pagpunguyab. Bye mahal, love you. Mwah. Kay abay ka mga. Ana ra na bay, kung manguyab gani ka bay. Ana pag panguyab bay ha kaning gugma ko day sama si kinilaw day gugmaon sa tika nga ikaw ra makatilaw. Ana ba kay magkiligon man na ilang tutoy. Tinoon na bay kana kiligo na ilang totoy. Pero ba kay amot ako atuon dito kay magdali ko kay to ano dito ba kay padung na uli. Anaon ra na pagpatudlo bay ha nga. Anaon ra na bay sunda ni bay ha nga miga. Kung dako na imong kasing-kasing ba pasudla ko bay basin mo aran ko sa imong kinabuhi. Ana bay. Gago. Pag sure dira bay oy tinoon na bay kay ako mong panguyaban to bay gwapa kistanan bay ba no yung naong ba kay puno sa kanang kuan gani bay pag gwapa puti kistanan nya unsa pay lain mo dirang ika kuan mo ko bay kadali diri nga mga panguyab bay. O gadalay gani ka bay. Lugusan na lang bay kay para may muha na bay. Sus, tuo man ka ng mga pulis ron bay kay pulis ra gyapon na sila bay. Lagi bay. Kung manguyab ka bay, tarungon nimo bay. Maon na nimo na bahala ikay masakitan. Syempre, ikay lalaki lahi po kay na imuhang tunggabo na. Nice. Pag sure dira boy mo si Squido tanay mo lugos-lugos buang magatar ka ng karo kay bay kay kuan na ganahan ko tong bayhana gusto na ko maangko niyang bahandi sa tibuok niyang kinabuhi. So weird. Ug musugot gani na bay ka nang simong diskarte. Aw di ana sa una bay. Panangit sa imong sa iyang mama ug musugot ba. Musugot din iyang mama bay. Mo gani sulay gani bay ug musugot gani. Ikaw man na bay, iyang papa na pud bay. Ug musugot na pud iyang papa, aswerte na kay ka bay. Wa man klaro imo bay oy basig dili na sila musugot nan bay. Musugot lagi na bay, sulay lang gani na bay sulay nga dili mo sugot na unsa man taong ka. Unsay try day nimo di ay. Basta bay ha musugot man ka bay. Sige kay akong tryan na bay. Kay og musugot bay aw. Magparty ta bay. Kamatay ko na bay magparty tabay nga ug musugot. Magparty ta sa pagtuwa ato ni tabangan mo pila pa na maayo bay uy nabuam ka. Sa amo tay yang amahan og ginikana ato tabangan nabuang sa ano nato da kartihon. Gago. Dili po na inana bay. Oy ang party bay ba kanang magparty ba kay magsaulog ta sa akong kuan kadaugan ba? Unsay pagtuon nimo nga nanari tag manok? So weird. Yung kakadaugan buwan taong ka oy. Kadaugan bay ba nga nisugot na ang ilang inahan nga panguyaban ako siya. Unsa pay laing mga tricks nga angay sa panguyab bay kay ato nang kuan sundon bay. Next na bay. Number 1, ingnan nimo. I love you. Naibog ko nimo. Anaon na mo bay. Number 2, ilaag tika, ako'y libre. Number 3, ay kabalakay, gugmaon jud tika, di tika biyaan. Number 4, ringon ko ka nga, ay di ko biyae ha, kay ako rin lalaki nga, buutan rin kalibutan na. Ug di sa imo sugot, inganang, diskarte na to bay. Patyan na lang na bay. Stop it. Get some help. Aw, kana imong gi step next bay kanang okay makana. Nya og dili mo sugot bay. Unsa man nato ni? Aton lang luguson ni. Para makatilaw po taglami bay ba? Unsay lami ba? Kamatay pud ana bay no manglimo may lugoson bay kamanyakis ba nimo yung taon oy kung mao na gani na bay no wala mo sugot nimo ka kamanyakis ba nimo imong tawhana ka. So naa kay mga fans gani ba? Hoy mga fans, namoy fans ani map ay lisog ta kay manyakis tam dito tawhana normal ba aning tawhana di ay. Pag sure ra ba kay na ganahan mo kakamutilog lami para ang makita lang taglami ba manaw. Ana bay ba? Kira.
Barinig kita sa mukha eh. Naunsam ning tawhana po doy. Inuunsa ka, adik lagi kay ka. Manyakis po ding tawhana kung kumao na wala musugot mong babae. Oy, kumao na. Sama nakasuyop kag abo. Adik ka po. Kamanyakis, grabe po kamanyakis. Tawhana, maupay tambagan, maupay. Ikaw na og kaning manglugos. Manyakis, mao gani nagpatambag ko ni bay aron sugton ko. Nabigingon ang mga tambag sa kinabuhi by Charo Santos. Unsay Sharon Santos inubo ang mga Kim Cheese dagway na kun dili Jessica Soco. Unsa man ka oy, nambura man kag ango-ango diha. Saman bay nakasayop kag tae bay no unsa man hunahuna nimo bay naabot man kag Sharon Santos. Agi atay na mga bay, wala man ni klaro imong storya bay. Bahala ka ray. Sus, whatever. Che. Nabuang na matawanan na bayo tamtam eh. Suyop ang dagway ni usa ka dusinang abo. Grabe pa ta ano? Bugo. Bungbuang ginito na oy, balik ka sa kaway. Buang ka, mura kag tae ya. Gago!